Ano guys, idol, nagbuhat yung sulo ba? Nara, sulo. Then, katapos, susunugin ko yung ano, mga insekto dito. Eh, kasi, kumuha kami ng ano, yung rambutan, kakainin namin kasi mayroong amon dito namin na Tagalog naman lagi karon. Kasi lahi naman yung mga istorya ko na amin nga naging na Tagalog na po'y Bisaya, ah, sa Agol ba. Agol, tagol sa si cigarette smoking and dangerous to the health, eh, smoking. Sumpay sa baga ni idol yung sigarilyo. Para di ko Oh. makan sa mga insekto dito. Kasi mananakit yung mga ano mga insekto dito. Sama ng ano, ng pinig oh, yun oh, ng pinig oh. Susunugin ko ngayon. Nagbuhat ko ng ano, sulo, aring. Sulo ni. Saya sulo. Sulo ni si idol. Ako yung dagdaban. Kung ano ba na ano. Kita ni idol, sa ako pagsunog sa mga insekto idol. Nagbuhat, itaas ka na idol akong gibuhat. Yun oh, tingnan niyo, taas ka niyo akong gi. Layo ang layo eh, oh, ang layo yung ano, susunugin ko. Yung lang ano yung mga malalang mananap. Ato kayo ah. Ay, napaling man, napaling. Bitsugas. Paghaka ginaling nahak ni ron. No, pupuro, hurot ng pupuro. General Santos yun yung oh. Yung puro ni, yung mga lighter idol. Pupuro na lang. Yan idol, pupuro ni idol. Yung artist na. Ano sa mga kastasan na naggerilyo man lagi kastaas. Para di ko mapakan sa mga insekto ba. Ah, palina sa lamok. Oh, pali na sila mga mga lamukis dito. Oh. Tingnan mo yung mga lamukis oh. Bawa mo ang insekto riha. Pweh! Nahaman ang imong kuan na dauton da, kuan dauban. Oh, nandun sa nandun sa taas. Tingnan mo sa taas. Yan, sa taas yung ano, yung insekto. Mga insekto oh. Mga hawa na sila ng idol. Kita po da, kita po da ni apil po taghawa ano. Oh, ako gagawa. Hop, hindi na yun, huwag hini ang kayo. Huwag di kasunog. Hini kayo, idol. Hindi kasunog siya, dako na mga ano, ng ano. Gawin ko dito, yung ano, insekto. Kini, dako dako na idol. Yan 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 yan, Oh, yung insekto. Yan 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 Oh, yan oh, yan. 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 Yan, dito lang ako sunog eh. Oh, yung lupa nang lipad na. Yan. Oh, yun. Yan mga insekto idol oh. Tingnan nyo idol, sunog oh. Yung mga rambutan dito idol. Mga guys, mga tamis. Mga mga tamis. Mga masarap, masarap. Oh, masarap yung mga lansones, lansones. Ah, masarapan, masarapan. Oh, sarapan, midyas. Agay, agay. Agay. Su, su. Su. Ito na idol, habi ko maki. Tuloy sa buha ni Ron. Animal. Eh. Eh, eh. Napalong, napalong, napalong. Paling oh, napaling. Su. Nairo kay magiabogon. Oh, malaka na sila, magalit sila. Sunog ng balay sa Oh, balay sa ano, sa balayan yung ano, yung yan, lampinig. Oh, yung pinig. Yung pinig ba? Para sasakain ko ngayon sa ano, rambutan, ah, rambutan. Oh, masarapan. Oh, kaning hani, so, yan, ano, lunes, kining rambutan, idol. Tamis kini idol, ako masakain ngayon. Kinadalan naman sa ano, sa Marawi. Marawi. Paki-share video tapos lang share delete. Tapakan ng paghakan eh. Di atay. Sarapan lami kay paak sa lampinig. Gunit yun ah, basta mo, walang paakon tani, basta ka na video. Ano ba, ano ba, ano, basta maka, ano tayo dito. Okay, okay. So, Kagay, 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 kagay. Gay! Gay, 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 gay. Mal. So, Iro. manuay. Gay, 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 dagan, dagan, dagan. Sakit kay mamaak ang kanjer, Oh, sakit. ang lampinig, manggitik. Manggitik. Kuya kay mamaak ang lampinig dire, guys, kay manggitik. Oh, tura tura tura, sayaw sayaw. Gigay, gigay. Panuway. Tuwa ni. Wah. Layo. Ay, kalayo na, na kalayo si mong buhok ko. Ni kalayo, ni kalayo. Wala, wala na, wala na. Kumbok, idol. Oh, mawala ang pagkaipor. Panuway. Mahong buhok. Sunog yun. Sunog yun. Mahak. Tara, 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 balay oh. Wala naman. Pasuwi pa. Pasuwi ba? Tungod. Aman. Pasuwi sa tungod ba? Para di kampakan ya. Tunawan ako ni. Okay. Boleh ang hangin, boleh. Sorry, sinina kay mong balihon ang hangin. Para sa mga wala sa mga. Ito ba kay? Ako na tunggalan, idol. Ako yung bukusan para taas ba niya. Buko. Wa mo ka, idol, ya. Namaak di ang kuan ganiha, lampinig. Nang bak ang lampinig ganiha. Ah, hakoy. Sakit kay mamaak no. Sakit ay. Mura ka gigitik no. Mura gigitik. Mura araw mura dagong nuslok. Tutuslukin ko yung ano dito. Sa liig ko. Ang Tagalog, liga Tagalogait ka no. Lugait ko. Ngayon, nandito ako sa Mindanao, sa ano, Barangay Limugmug. Ano po ng ano? Nang gasong. Oh, biyasong. Dagan kay Gort, dagan Gort. Lupa na yan, lupa daw, oh. Pasuhan pa gina eh. Pasuhan pa na, sir. Pasuhan tanay. Pweh! Pasuhan tanay ito, kaya naglupa ng babaw, oh. Maak na. Kuya mo na mamaak no, manggitik. Gitik na. Wa ko para daw para ito kay para harapan ba, harapan ba. Oh, ya. Oh. Kuha sa mga ano, mga walang manap ba. Palila po tayo do, palila kay para Mawalang mga malas. mga malas ba, wag giatay. Da, oh, sus. Para buenas bawa sa pinig. Sok ong sok ong because garbitin the sun into the earth sampak to ramon. Ano, may lang. Say, mastorya nimo sa lampinig. Ah, na, na nawawala na kasi wala yung ano yung balay niya. Yung bahay niya nawawala eh, kasi sinugin yun nasa na nasunog na yun. Katkata, Gort ah. Tanawa lang drab, signa pa na yung mamaak na. Ah, ambak ka gina. Ang maasuhan po na si Kwan. Wala sa mga insekto ba? Impikto? Ipikto? Ang wala sa ipiktos? Nikat-kat si Dugot, pre, mga ipasuhan. Klastos taas ay. Ginawa na na nga, ginawa ha. Oh, ginhawa ha. Amigo, ginawa na amigo. Oh, ginhawa gamay. Yan, katkat ako mga kasama amigo, idol. Oh. Iyang anak ging nagmigo, ah, klaro. Katkat na migo. Ingat lang, ingat lang palagi amigo kay baka sa kasi Migo, migo, migo ho. Habugin, habugin dyan ha. Amping lang dyan. Amping. Ano mangyari sa'yo? Baka yung Oh. sanga, yung Oh, nisaka sa taas, siyempre. Marang ganun yung palinaan. Dito sa taas, eh, gaso. Rinaan to na para wala sa mga insekto ba? Ay, nando ko sa kabila, makatkat ako Oh, ngayon. ala, insekto nga dako. Oh. Oh, inom sa coke. Anong sa coke? O yan, tingnan nyo dyan, idol. May iro sa upuan. Uli daw na yung basiyo sa kan tindahan. Oh, iro na mo, oh. Yuli na balay ha. Busiyo ha. Tuy. Yuli ha. Busiyo sa ko kay sa balay ha. Kaw diretso. Ha? Tapos yaw.